Pangisog kamo. Kay ingon ni St. Paul, wa ta hatagi og espiritu sa katalaw kung dili sa kaisog. Kay kanila mga Israelites nahisulat sa daang kasulatan nga walay isog musulti kanila sa kamatuoran. Manhinungdan si St. Paul nga diin ang atong ministro sa mga hintil nihangyo siya nato nga ang Dios wa naghatag kanatog espiritu sa katalaw kundi sa kaisog. Kitang magpadayon sa ministry sa Ginoo, mga pastor, mga preacher. Mao nang giingon ni St. Paul sa Colossians chapter 1 verse 28. Whom I preach is a warning. Whom I teach is a warning. Kung unsa ang iyang giwali, warning na. Kung unsa iyang gitudlo, warning na. Mao na nintak na giwarningan ta sa Ginoo. Kinsa may nasayod nga din dili tataptan og in COVID ang Ginoo ra. Mao na ang musalig sa Ginoo magapuyo nga adunay kasiguruhan. Nya kitang mga anak sa Ginoo, pangayo nato nga unta ang atong presidente ug atong mayor aron magpadayon ng ato ang paghangyo sa atong buhi nga Dios. Kay dunay Dios nga buhi nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, bisan sa tao, bisan kanimo. Maunta siya magakuha nining kasakitan nga atong gisagubang karon. Bisan kamo kanako mga kaubanan, magpadayon ta. Taliwala sa hulga nining COVID-19. Ang Ginoo ra atong dalangpanan. Mao nang giingon ni David, God is our refuge, a very present help in trouble. Mao na kitang mga righteous nga nagbuhat og pagkamatarong dias tubangan sa Ginoo. Way lain ang ato ang dalangpan. The strong tower, the name of the Lord, the word of God. Mo na padayuno nato pagpangayo sa Ginoo nga unta. Mangayo ta kaluoy sa atong presidente. Mangayo ta kaluoy sa atong mayor. Nga bisan kita gamay lang, apan do na tay buhi nga Dios. Nga iya ang tugutan. Magpabilin kay mao kana ang saad sa Ginoo. Kaniadto pa kang Moses, ang usa ka ilhanan nga mao ang pahulay, mao ang Sabat. Kay kung wala nang Sabat, wala kitay ilhanan nga kauban nato ang Ginoo. Mao na kako muhangyo sa mga pastor. Balaanan ninyo ang adlaw sa Ginoo. Aron ang Ginoo dili masuko. Daghang salamat. Naunta miyo, Mr. President, pasaylo ami. Nga di nilapas mi ninyo. Di mi buot mulapas ninyo. Para dili masamok. Apan tungod sa Ginoo nga kami nagsalig. Tuguti mi. Pasaylo ami. O kami mangayo sa among Ginoo. Nga diin iyaning undangon ang tanan. Kung ang among kasalanan nga mga magwawali, wala hinungdan niingon si Moses sa mga katawhan, kung dili daw sila magreforma, kung dili sila maglakaw nga matarong, o maglakaw sila nga kontrary, ang Ginoo sa magalakaw nga kontrary. Wala hinungdan tuguti mi nga magreforma. Mga pastor, magreporta. Ang Ginoo apit na mabalik. Kung makalabang tayo ni, aduna pa sa nga atong labangon. Nagingon ni Jesus Christ, nga ilhanan. Nga watay siguro kung makalabang pabunta ba,
kay bisan pa ang pinili daw makabig apan kining pestilence nagtuog ko mulabay ta ini kay ngano man warning lang ni sa tuwa wala padayuno natong tanan ang atong pagagawa. Pasalamatan nato ang Ginoo. Salamat Ginoo ninitak na nga din ikaw nagahatag ka na mo gigayon. Nga din kining higayon magapabilin pa hantod sa imong pagbalik. Nga din kanunay kami adunay higayon kanimo. Ug kami nagampo kanimo karon bilang ako ang pastor. Tabangi among presidente. Tabangi ang among mayor. Ilikay sila sa mga alisdanan, sa mga kadautan, bisan pa ang mga nagabantay sa tibuok nasod sa Pilipinas o ang nagabantay sa mga barangay. Ilikay sila sa mga COVID-19. Lord, ikaw ang buhi namo nga Dios. Ani ako nagahangyo kanimo. Undanga, badlo nga ang mga manulunda. Kung kami mga alagad nakasala, tagaay mig chance nga magreforma diha kanimo. Tudloi kami, pinaagi sa mga pulong nga naisulat, niling balaan nga kasulatan. Kusa Ginoo ninitak na nagahangyo kami sa imong kaluoy ug gugma nga unta tapusa kini problema sa among nasod. Haron kami magalakaw nga adunay kalinaw ug kami magmalipayon diha kanimo nga mao kana imong saad nga ikaw nagahatag og kinabuhi nga kalinaw nga mao kana ang panalangin nga imong ipanghatag sa mga katawhan. O sa Ginoo ninitak na undangan na ani anak kami magreforma diha kanimo. Undangan na maluoy ka namo. Kami nagtuo matod pa ni David nga ikaw puno sa paghigugma, puno sa kaluoy ug mga pag-antos, puno sa kamatuoran. Ug among gipangayo ang kamatuoran na mahitungod kang Jesus Christ. Aron kami masayod sa kamatuoran ug ang kamatuoran muhatag kanamo kagawasan. Busa Ginoo pasayloa kami, kaming mga pastor, kaming nagadala sa pulong. Kung ikaw man nahimuot, tudloi kami sa mga buhat. Ikaw ay muot ka namo. Lord, ikaw nasayod nga nung nangalagad ko kanimo. Ikaw ang tinuod nga Diyos. Ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob o ang Diyos sa Israel nga makagagahom ngayon. Pusa Ginoo ako gihangyo ang imong gahom nga mao kanimo undang niining among problema. Tama na Ginoo nga kami nakaila ug nasayod na kini nahitabo. Tagaan minimo og tsansa aron mag-usab sa mga tubangan. Kay kami nasayod nga di ay kini mong ilhanan sa mong pagbalik. Salamat Lord. Tabangi ang mga pastor. Giyahi ang mga pastor. Kagmay man o dagko. Ikaw Ginoo magagiya kanila. Salamat Ginoo. Salamat. Ug bisan pa ang tanan nga ay katungdanan nining nasod, nining syudad, nining barangay, Ginoo ikaw magapanalangin kanila. Ikaw magagiya kanila. Salamat Lord.
Salamat na ninyo na. Amo kinigibalik, pinagi sa ngalan ng Jesus. Amen and amen. Hallelujah.